Maayo ug malipayong buntag kanatong tanan. Niya na kita karon sa kapila ka adlaw sa simbang gabi. Kaupat, oo. Kinsa may nakaupat dinhi? Taas kamot. Uy, baga-baga, ubay-ubay. Kinsa may nakatulo ka adlaw? Uy, nay-absent usa. Nahinanok, wala na on ang alarm. Kinsa may nakaduha? Wow, very good. Honest, no? Very good. Kinsa may una pa? Naagi hapon, no? Welcome, no? Welcome po. Sige lang, no? Mauna, maduha, malima, maupat, no? Wala na siya problema. Ang importante nga, ania kita karon aron pasalamatan daygon ang ngalan sa Ginoo. Pasalamatan sa daghang gasa grasya nga atong nadawat nga taliwala sa atong pagkatawhanon bisan pa sa atong pagkamasalaypon. Giimbitahan niya kita nga makighiusa, makighimamat kaniya sulod ning santos nga misa pahinungod ni Santa Maria. Amen. Kaya dalaygon ng Dios. Salamat Lord. Salamat nga imo kong ipaanhi. Dili biya kita gusto mo anhi diri ha? Ang Ginoo baya nag-imbita ka nato. It is not you who choose me but I who choose you. So, giimbitahan ang tanan niya. Kita lang to mitubag sa maong tawag. Pero dili pud sabton nga ang wala ni anhi mga bad, dili pud, no? Siguro na lang po sila yung mga kakulian, no? O mga kabilinggan nga angay usab naton sabton. Unya bisan tuod sila wala sulod ning santos nga misa ato silang iuban sa ato mga pag-ampo ug maghangyo og pangaliya sa Dios ngadto sa uban. Mga igsoon ko diyan ni Kristo atong nadungog sa ebanghelyo. Unsa man atong nadungog? Kining gitawag nga magtiayon nga si Zacarias ug si Zacarias ug si Isabel. Oo. Mga ana-ana sila sa gulang nga panuigon. Apan wala sila'y anak. Kay lagi sila mga tigulang na unya baog si Isabel, barren woman. Apan bisan pa sa maong sitwasyon, wala gyud sila kawad-i o pagtuo, paglaom sa Ginoo. Gani nagmakanunayon sila sa pagtuman sa mga balaod ug sugo sa Ginoo, no? Ang ilang kinabuhi, nagpuyo sila nga dalaygon nga kinabuhi atubangan sa Dios. So, but pasabot nga, bisan pa nga, dili sila hingpit, isip magtiayon, kawala sila bunga sa ilang gugma, mga maong anak, apan nagmalipayon sila, no, sa ilang kinabuhi, isip mag-asawa, unya nagatuman, gayud sila, religiously, no? Religiously. Sa simba, sa paghimaya, sa paghalad, no? O pagtuman sunod sa kasuguan balaod sa Ginoo. Unya sa usa ka adlaw ni ana, kini man si Zacarias pari ni siya sa templo. Unya doon na ang templo pananglitan ini nga to ang templo sa likod niini, no, naay kanay mga tabon o maingunta nga kortina nga didto mosulod ang usa ka pari mo na igitawag nila the Holy of Holiest, no? Kaya banal sa kabanalan, no? Kanang sagrado nga lugar. Nya mosulod didto usa ra gyud ka pari, mo na nagripa sila, nagripa. Unya napilian si Zacarias aron sa pagsunog sa insenso. So samtang kita katawhan ani adinhi siya tuwa sa sulod, no? Moto siya ay usa lang ka tawo ang makasulod ni ana. Ug tuod man naghimo siya sa ingon, sumala sa atong nadungog o sa mga kagawian. So pagsunog niya sa insenso, nakita niya ang usa ka anghel, nagpakita kaniya. Ug nahadlok siya. Apan mingon ang anghel, ayaw ka hadlok, Zacarias. Gidungog sa Dios ang imong pag-ampo. Murag it sounds familiar, no? Ayaw ka hadlok, Zacarias. Unsa po iyang greetings ngito ka Mama Mary? Ayaw ka hadlok, Maria, no? So kining yung kahadlok ba? Mo gini babag kaayo sa ato ang pagsunod diha sa Ginoo.
Tiaw mo na si Zacarias nga bisan sa kadugayon sa ilang o sa kataas sa ilang panuigon, taliwala sa mga pagsulay sa kinabuhi, apan wa gyud sila kawad-i og pagtuo sa Ginoo. Apan sa dihang nagpakita ang anghel, nahanaw ang tanan tungod sa iyang kahadlok. Busa sa ingon, pag-ingon sa anghel nga mahitabo kining tanan, unsa iyang gitubag? Unsaon kuman pag ila nga tinuod ang imong giingon kanako? Allah, no, ana ay doubt. Sa gani ng doubt sa Binisaya? Ha? Katahap, pagduha-duha. Pagduha-duha. Dili pwede tulo-tulo. Duha-duha ra gyud. Oo. Pagduha-duha og katahap, no, nagduha, wala siya na way pagsalig, no. Nawala na migawas ang tawhanon ni anak punta usahay, no. Sa panahon nga kita sulayan, sa panahon nga kita anaa sa kapitos, labi na gayud nining panahon sa epidemya, pandemic, COVID-19, maingon gyud ayon ta, laoy, no, daghan kitag mga pangutana. Natutulog ba ang Dios? Nga naman, daghan kay nana. Halawa nagay Pasko, Father. Ano man, kaway handa, way kita. No? So, wanay Pasko. Pwede day na. Unsa day ang Pasko? Hamon? Unsa day ang Pasko? Regalo? Unsa day ang Pasko? Bagong gamit? Bagong cellphone? Bagong sapatos? Bagong tanan? Bagong sanina? Bagong tanan? Bagong daan og naong. No? Maorga pong naong bitaw. Ang usbon ko maigsoon ang Pasko, wala niya ng mga butanga, ha? No? Wala sa mga dekorasyon, wala sa mga kining tanan, kining mga kumukutitap, kining mga Belen, Christmas tree, no? Kini sila mga signs and symbols, mga pandagdag para ma-feel good nato nga Pasko na, no? Na Christmas tree, nandot kayong dekorasyon na sa ilalim sa Christmas tree na ay mga regalo, nawa na may sulod, puro karton, no? So, kining tanan, add on the spirit of Christmas, but they are not Christmas. So, therefore, dili ni siya importante. Nagyapoy Pasko, bisag walay lechon. Nagyapoy Pasko, bisag walay hamon. Kaya ang Pasko, mauman ang presensya sa Diyos. Ang presensya sa batang Jesus. Kinsa nahimugso, wala dito sa sabsaban, kundi dini sa atong dughan. Kaya ang atong ipangandaman, dili man ang dekorasyon, kundi ang atong nindot nga relasyon sa usag-usa. Diin anaa ang gugma ug kapasayloan sa ngalan sa batang Jesus. Amen? Amen? So ang pangutana, handa na ba kita sa Pasko? Handa na ba kita sa Pasko? Handa. Oo, dili sa mga dekorasyon. Handa sa paghigugma ug pasaylo sa atong isig kaingon. And that is Christmas. Kay kung wala kay gugma ug ay nako, di ka pa handa. Kaya kung magtagbo mo sa imong higala, mayingon na kag Christmas. Yang mutubag po siya, New Year. Christmas, New Year. Walay Mary. Anong wa may Mary? Ay puro man kasuko. Aligot-got. Kaya di ka makaingon Mary. Pero sa mga tao mapasayloon, mingon dag, Merry Christmas! Yang tubagon po kag, Happy New Year! Happy ang New Year. Bisa na ay COVID. Nga naman, kaya nahinlo man ta sa atong kinahiladman. Nga ang batang Jesus nahimugso man di sa atong dughan. So the spirit of love, no, naanaoban ka nato. So mao ni siya, katahap, kahadlok. Apan, mungod ni ini, mingon ang anghel, maamang ka. Kawa kami tuon ako. Sa kadugayon sa inyong pag-ampo, sa kadugayon sa inyong pagsunod sa balaod o kasuguan sa Ginoo, sa inyong pagpangayo nga kamo makabatunog anak, na kung tan-awon gud nato, di man gud imposible man gud kayo ang ilang gipangayo.
Dili ba? Imposible man kaayo. Barren woman. Kumbaga, baog. Dili na gid na manganak. Unya, gibutang ko diri si Zacarias, tigulang na kaayo. Agoy kasakit. No? Butoy, okay kung tagingon diri, si Isabel o si Zacarias, tigulang na, period. Dili. Gibutang ko diri, tigulang na kaayo. So na siya mga 80 na siguro ni. Dili lang 60. Kaya kung 60, pwede pa. Siguro arang-arang. Pero pag yung kaayo, na sa mga 80. Ya, di ba lang tanawan kung 80 anyos, mabdos? No? Nakita na ba mag-80 anyos nga boros? Kahit lagi di na pwede. Pero bisan pa nga wala dili na pwede, bisan pa nga imposible, nagmakanunayon sila. Nagtuog yun sila. Nga sa Ginoo walay imposible. Anak yun. Apan sa dihang nahitabo na ang tanan, nahadlok siya. O nagduha-duha. So anak punta, kung kita hold on, no? Have faith and trust in the Lord. Di kita mo bitaw diha niya kung wala ka nang maintindihan. Kung wala ka nang malalapitan, kumapit ka sa akin. Hindi kita pabayaan. No? Anak yun na siya. So usbon ko mga igsoon, dapat we learn from Zacarias. No? Yung makakutlo unta kita diha kaniya. Apan bisan pa mingawas iyang pagkatawhanon, iya kining gidawat. No? Ug namalandong sa niini, for sure. Busa sa dihang nakasulti na siya, gidaig niya ang Ginoo. Ug kana mahitabo sa ano yata yan? Sa Pasko na yata na mahitabo. Ano? Ang pagbaya, ang kung si Maria adunay Magnificat, no? Ang pagpadayag ni Maria sa iyang kalipay sa kaayo sa Ginoo, meron din si Zacarias. No? So inaanaunta kita na kung bisan kita nasayop, nga kisan kita migawas ang atong pagkatawhanon, pagduha-duha, ato kining angkunon nga kita, no, nakasala batok kaniya. Unya di kita maulaw muduol kaniya ug adaygo nato ang ngalan sa Ginoo. Kay lagi ang Ginoo nagpadayag usab dinhi sa ebanghelyo nga ako yung dunggon ang inyong mga pag-ampo bisan pa kini hong nga pag-ampo. Kay ang pag-ampo nga gikan sa kinasingkasing dunggon gyud sa Ginoo. All prayers, big or small prayers, even the whispered prayers, no? Madungog kini sa Ginoo. Basta kinasingkasing o ampo sa panginahanglan, dili ampo sa kagustuhan. It's a prayer of need, not wants. Ang wants, tubagon gihapon niya na. Pero, unya ra, unahon sa nato ang need or panginahanglan. So mga igsoon ko diyan ni Kristo, aduna kani kadugayon, no? Pero dili ingon gilangan sa Ginoo. Wala na to, ana pag-asa to. Dili gilangan sa Ginoo aron makitaan gid niya kung tinuod ba ka sa imong pagtuo, pagsalig sa iyang ngalan. Kaya wag tayo mawalan ng pag-asa, no? Malalampasan natin ang COVID-19. Amen? Amen. Pag-ampo, pagsunod sa health protocol, malampasan natin ang pagsubok na ito. So, usbon ko mga igsuon, si Zacarias nangayo og mga butang nga imposibleng mahitabo. Apan ang Ginoo, sa Ginoo, walay imposible. Kaya, mutuo gyud kita diha kaniya. Musalig lang gayud kita diha kaniya. Mudangop lang gayud kita diha kaniya. Ug ang tanan mahitabo gayud. Sa mga taong huyang o anaay pagduha-duha, sila gayud moingon, walang himala, walang himala. Tinuod yun na, wag yun himala. Sa taong walang pananampalataya o kulang nga pagtuo. Pero sa taong hugot, laom ang pagtuo pagsalig sa Ginoo, unsay atong iingon nila, akala nyo lang wala. Pero meron, no?
Ako mismo nakabati, nakasinati ni ana. Makaingon ta. Ako mismo ang buhing testimonyo nga ang Dios buhi gayud. No? Kaya ang kitang tanan sulayan, apan walay bisan usa kanato nga iyang pasagdan. No? Ang Ginoo maingon, I will be with you. Ako magauban kaninyo. Dili ko kamo pasagdan. Hindi ko kayo malilimutan. Malimutan ba ng isang ina ang anak na nanggaling sa kanya? Mas malimtan pa sa anak ang inahan o ang ginikanan, ba't nungka ang inahan makalimot sa iyang anak nga nagagikan sa iyang sinapupunan. Pero kung do naman inahan nga makalimot ninyo, ingon ang Ginoo, ako hindi kita malilimutan. So usbon ko, sama ni Zacarias, dawato nato kung magawa sa itong pagkatawhanon, o mubalik nato kita sa Ginoo, ug atong daygo ng iyang ngalan. Kay tanan kita iyang gihigugma. No? Akin ka. Gipakamatyan ko kamo, busa ayaw ingna nga kamo akong kalimtan. Dili gid ka na mahitabo. Dahil ang inyong mga pangalan, bawat isa sa inyo ay nakaukit na. No? Nakaukit sa aking mga palad. Unsa may kalahian anang nakaukit o nakasulat sa aking mga palad? Unsa may kalahian ana? Yes. Pag sinabing nakasulat, pwedeng mabura. Labi na kung kung pasmado ka. Di ba? Katawa na si ate. Kaya magbasa man imong kamot pasmado, di ka na imong gisulat mabura. Pero pag sinabing nakaukit, forever. Di ba? At tuwa ganitong mangga bitaw nga inyong gikulit ang inyong pangalan sa imong first love. No, karon nakaapo na ka, unom na imong apo, balik ka ganito, to pabuhi pa tong mangga, no, to pa dito imong pangalan. Kay lagi pag inuukit, magpakailanman. Amen? So usbon ko, mulaom kita sa Ginoo, musalig kita kaniya. Bisan pa sa mga imposibleng mga butang, ayaw pagduha-duha. Kay sa mga taong maduda-dudahon, wala gayoy milagrong mahitabo diha nimo. Apan sa mga taong malaumon, salig sa Ginoo, siksik, liglig, at umaapaw ang mga biyaya at mga himala na mangyari sa buhay mo. So manghinaot ako nga karong Pasko, andam na gayud kita sa paghigugma o pagpapasaylo sa usag-usa. Sa ngalan sa Batang Hesus o sa atong mahal nga Berhen Maria. Hinaot paunta. Palihog manindog ang tanan.